Adlaw inyo makita ang sibiyahan sa RPN sa Channel 5 sa Cable TV ug madunggan sa DXKO 13 sa 78 sa AM band. Mas gipalapdan pa karon kay makita na ang mga programa sa Facebook page sa DXKO CDO ug sa RPN DXKO. Adunay audio live streaming sa website sa rpnradio.com/dxko-cdo na nagpasabot na pwede matunggan ang atong pagsibya sa musunod ng mga provincial stations nationwide. RPN Iriga, RPN Bacolod, RPN Cebu, RPN Baguio, RPN Pagadian, RPN General Santos, RPN Bacolod, RPN Davao, RPN Zamboanga, RPN Surigao, RPN Batak, ug RPN Cagayan de Oro. RPN DXKO Teleradyo, ang radyo randa dinhi sa amihanang Mindanao, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang masunod na programa binayran, bisan unsa nga hunahuna ug opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw paklase kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV naman sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Ranilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw, ining tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kami paginaot nga kung tanan garon na kamo sa tumang kabaskog, kalagsik sa inyong mga panglawas din may gamito na to sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapagatod ka na to sa kalwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Nagitulo ni Master ka na mo pa din sa mga among ipanuno. Kung may mga basaman na repinsya kinigamit dili para sa pagsumpak sa Biblia. O among mga mainitong pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalinlain garon nga nagalantaw o nagapamati nining among programa, no? Labi na sa PBCM compound, din mo atong celebration in honor of Princess Angel Liberty, no? Karong adlaw kusa sa Marso 10. O sa mga kaigsunan usab nga nagapamati diya sa dapit sa Tagulon ng Brother Jerry Itkila, kumusta ka ninyo? O sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain-lain. O garon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro, may pauluan pa usab ninyo ang dugang panamong mga Sibiano sa. Kumusta ka ninyo mga kigalando mga igsunan? Kini si Brother Hermogenes Magrayo katambayayong ninihigyo na karon sa pagkatod sa mga maturan nga kaninyo ug ninihigyo na kauban pang ubang pa mga ministro. Kumusta kaninyo mga igsunan ug mga kigalaan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Orlito Chavit magapagiguban karon ini ko sa kataknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagbarayon mga igsunan, ihatag ko kambasok kauban uban pa nga ministro. Kamusta kaninyo mga kahigalaan ug igsunan kini usab inyong higala ug igsoon si Brother Rumi Rama Camus mga pakikuban sab karon sa kataknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug karon sa padayon magkahilang pa karon ng uban pa mga ministro. Kinusab si Brother Rene Teleblico nga kauban kaninyo karon. Kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ranilo Mangalos. Mo inyong makauban ini higayuna ini oras sa mga kaigsuonan dinhi sa RPN DXKO Rio Andiro City alas 12 ngadto sa alauna. Hook up kita mga kaigsuonan sa RMN DXDR Dipolog ining oras matag adlawng Domingo. O kining programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mga kaigsunan, mabati ninyo nining mga musunod nga mga sibihan.
sa DXMM-FM sa Calamba, Misamis Occidental. Mabati ninyo kami alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas Kabuntagon adlawng Domingo. O mabati usab niining sibihan sa DXAJ FM Radyo Sipa sa Aras-asan, Kagwait, Surigao del Sur, duha ka hugna matag adlawng Domingo, alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas buntag. Masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabhion. Mabati usab kami nining maong sibihan sa RMN DXPR Pagadian City. Medya oras kita mga kaigsunan, alauna ngadto sa alauna medya ang taknas kahaponon matag adlawng Domingo. O mabati usab kining atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa Radyo Bandira sa Villanueva, Misamis Oriental 107.3 News FM matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Doon na usab ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati sa Radyo Bandira sa Iligan City 100.9 alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. O gadon na usab kitay programa sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. O dito sa Cebu City mga kaigsunan, ang programa dito sa DYLA matag adlawng Domingo alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa sayong kautuhon. Og ngadtong gusto magpadangat sa inyong mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta kang Brother Romeo Di Maula nga nagapatalingog sa Bunawan Siato Negros Oriental? Iman sa igsoon sa pagtuo din na sa Ormoc City, Brad Danny Aying. O sa higala nga kanunay nagsunod din natong programa, Brother Ray Magalangdag, Asunto Batag Cagayan de City. O sa tanan nga mga kaigsunan nga nagapatalingog, niining atong programa, live kita sa Facebook o YouTube. Iman makita kita sa Cable TV sa TV5. Live kita niyan mga kaigsunan. O sa tanan nga mga kaigsunan naghatag kinabuhi nini atong programa, daghang salamat og sa inyong kanunayon nga paghatag nini, kami mapasalamaton kayo niana. O karon sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Ihonyo. Nining tungura mga mahal na mong tigpaminaw, ang ato na maipakita ang baruganan sa TVSIM o ang mga pagtubag nini o mauligi, nag-ingon nga wala man tay tubagon o wala ta tanduga sa doktrina tungod kay doon na may nagapangutana na to, ni-react kini si Mr. Bendilio o ni nga sa alas 8 matapos gikan sa alas 7 dinhi sa sibihan sa DXDR sa adlawng Domingo, no, sa gabi iyang gipadayag nga aduna siya gibuhat nga mga pagpaningil o lagi kay sa among mga pagpamatuod si Master mauman diha ang katumanan sa sistema sa Espiritu Santo nga among mga pagpadayag ug naay mga basihanan sa tagna o dili abilidad sa Biblia nga ang tagna ibutang ang maong pangalan, pero doon na siya'y gihimong pagpaningil ka nato, Radrone, atong ipabati para makita nato ang iyang pagkaraw-karaw sa pagkuraw niya sa pagtulunan o doktrina sa PBCM para dinhin natin pasikat ang pagpanubag, Radrone. Okay, Red, mga kaigsunan, sa gikaingon na sa among Executive Vice President nga mo dinhi pagtubag isyo niining nagpakaarong ingon nga pastor. Ingon niya na kay sungag magud ni sila sa prinsipyos kubang pastor di makaingon ni pastor bigid kang tinuod o dili Mitchell Bendilio. So dinhi namo ipasikat among ipabati ang imong pahayag kay haron diri pud mi magbase sa among tubag. Niya atong patalingugan mga kaigsunan. Ang tagna man kaha ne Juan Eugenio Tomas Eugenio Senior naman kanas daang tugon matod pa ninyo second child
sa Ecclesiastes na gisultis bagong tugon kasi Kristo nga gitagna sa daang tugon og sa Maria gitagna sa daang tugon gipadayag man ang katumanan gisulti man gyud sa bagong tugon nya kamo na diha nga ang usa ka magtiayon manamkon ang iyang gisangkon Espiritu Santo niya mutamaw sa hasaan San Antonio hasaan na kinsa kay magugtas ani ha resulta igsoon kay gasultig wala masulat sa Biblia maglisod-lisod lang ito magyama-yama na lang gama-gama halahaom-haom pahawam-haom sa bersikulo na bisag wa nagkadimao. Okay. Klaro kayo mga mahal nga tigpaminaw o nagalandaw gamo sa programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi kay teleradyo man makita sa television sa cable no pero sa Parasat ang pag-subscribe nining atong programa o nining istasyon na sa gipakita niya kay si Kristo kuno naman kuno sa Ecclesiastes 4:15 nga gibasihan kuno namo. Ang iyang gikatingad-an kay wala daw paluap sa bag-ong tugon kay si Kristo kuno sa 9:6 sa Isaias tama niya gitagna si Kristo kando day bata nga matao nga lalaki unya ang kagamanan gani itungtong siyang abaga tawgon na kahibulungan Diyos nga magawm, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Nya, matao man daw na sa babay, gitagna daw dito kang Maria, nya sa City 14 sa Isayas nga usa ka ulay manamkon o ang iyang gisamkon lugar nga anak nga lalaki, tawgon og Emmanuel. Kanang tanan, gipaluap man kuno na nga tagna sa atong Ginoong Kristo mabasa daw sa 1:20 ngadto sa 23 sa Mateo nga tawgon lugar og Emmanuel. Ang iyang gikatingad-an kung ang Ecclesiastes 4:15 mabasa ba kuno nga iyang ginganlan nga ito sa San Antonio saan Misamis Oriental na tao unya si Crescencia Dago mamuni yang basa-basahon dayon nakakuha maligi basahon nya ningon si Abilino Eugenio lugar ang iya nga wa man kuno'y paluap nga naa ba kuno kay ang iya pakasamahan niya ang dapit sa atong Ginoong Kristo padulong o diha sa Espiritu Santo. Ang unang tubag, mga malamong tigpaminaw, kung ingon niya na man galing ang iyang pagpangita, no? Mayong timan-an, nga bisan ang atong Ginoong Kristo, nga tagna sa Biblia, nga akong basahon sa Henesis, og ato din susihon bradrone kining gitawag og silo sa Henesis 49 ingon ning atong mabasa sa bersikulo 10 nagingon ang sitro sa gahom dili pagakwaon kang Huda ni ang bara sa pagkapangulo gikan sa telawala sa iyang mga til hangtod nga moabot si Silo ug maiya ang pagka masinulundon sa mga katawhan. Sa gibasa nato, naay sitro sa gahom nga dili pagakwaon kang Huda ni ang baras sa pagkapangulo gikan sa telwala sa iyang matil. Dili daw to kwaon. Pero hangtod nga moabot si Silo o kini si Silo maiya ang pagka masinulundon sa mga katawan, masinulundon din si Silo. Karon mga malamong tigpaminaw kay matod pa niya, basta tagna sa kasulatan sa daang tugon, paluapon gina, pag-abot sa bagong tugon. Ay ang iyang giimplo,
wa man na magpasabot, mga mahal nga tigpaminaw, kapag kadili na ipaluap sa bagong tugon, o wala isulti, idili na tinuod. May mabasa batang silo sa bagong tugon? Pero sa mga scholar sa Biblia, brethren, sa mga sama sa Dictionary of the Bible, Stone, Bible Dictionary, kinsa ba ang katumanan nga silo nga nakasulat diya sa Henesis 49:10 sanglit? Wala man matugan sa bagong tugon sa baba sa mga apostol ni Jesucristo nis sa baba mismo sa atong Ginoong Jesucristo. Ano yan, Reverend? Susiyo na to ni, kay kung kinis bindilyo, sigurado ginilatuhan kaya wala man mabasa sa New Testament, Old Testament naman yung silo. Sa Stone Bible Dictionary mga kaigsunan, atong kuhaon ang pagpahayag kung asa ni gipahayag kining pulong o kining pangalan nga silo. Gingon din silo. Stone Bible Dictionary niya, mga kaigsunan, gingon din generally understood as denoting the Messiah, the peaceful one, as the word signifies, na adayon ang sitas kay imong gibasa rin, ang Henesis 49:10, pasabot na ini Reverend, na kini ang silo, sa kinatibuk-an nga pagsabot ini, nagpahayag mahitungod sa Messiah. May lain. Kay dungod nga Messiah, mauna ang Kristo o Mesiya. Kay ang pulong Mesiya, usa ka Hebro, o kanang Kristo, usa ka Grigo. Pinagi sa listahan sa mga pulong Brad Makarayo sa Bibliang Katoliko, pinagi sa pulong nga Kristo atong ipakita. Na kini nga Biblia, may pagtambayayong sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia para ipakita nga kanang Misaya usa ka pulong nga Hebro o ang Kristo Grigo. Dinhi sa listahan sa mga pulong sa pahina 390 sa Bibliang Katoliko nga panagusan sa pagsulat sa scholars Biblia ang mga Katoliko Protestante o giimprimaturan kini ni Julio Cardinal Rosales. Giingon dire Kristo pulong nga Grigo, kanang Kristo pulong nga Grigo katumba sa Hebro, kanang Kristo sa Grigo, sa Hebro na nga pulong gitawag nag Mesiyas. Nagkahulugan kinig ang dinihugan sa Jesus, gitawag og Kristo kay siya man ang gipili sa Dios o gipadala ingon nga manluluwas o Ginoo. Di sa ato pa ang pulong Kristo Grigo nga pinulungan. Di ang Misaya Hebro nga pinulungan. Di kato si Silo, man daw to ang Misaya, si Kristo. O niya, gipaluap sa bagong tugon. Mo man na ron, nakibaumian ang imong katarungan ng Silbindilyo, mo nang giingon amo sa kanta pa sa grupo sa singer nga Wadap group, ingon nga pag tumatagal lalong tumitibay. Nakaroon, kung pananglitan, nakasulat sa Biblia ang ngalan ni Master, di na kinanglan nga ni ame din sa radio station o sa teleradio, palit na lang ang mga katawan o Biblia, alahot na pagbasa. Kay naa mabasa di ang ngalan sa among magtutulo. And then, ug ang dapit nga barangay San Antonio, ug naa sa Pilipinas, ug naa dili sa Luzon nagsugod, ug sa Visayas, kung dili sa Mindanao. Di na lang gamitan og magawali. Kay ang pagtuo mga kaigsonan, dili ta direkta nga mutuo. Ang pagtuo na to, magagikan, dili dito sa atong kawin, kung dili dito sa atong madungog. Ay ang priba niya na Brad Mario sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, Reverend, din siya nakasulat sa Roma sa iyang Kapitulo 10, versikulo 14. Gingon din apanon saan man sa mga tao sa pagpangaliyak kaniya nga wala nila tuhoy. Ug saan man nila sa pagtuo kaniya nga wala nila hindunggi. Ug saan man nila sa pagkadungog kung walay magwawali. Sumala sa pagbahayag, Reverend. Kung mao, matinaw. Ang Biblia, kung nagkinanglan magtagpagtuo, dili kay nakuha nato ang pagtuo dito. Kay matod pa sa Biblia, unsaon man sa mga tao sa pagpangalya kaniya, nga wala nila tuhi. Ang nag-una niya na, ang pagtuo. Kay kung dili ka mo to, kinsa may mangalya, usa katong imong gipangalyan, tungod kay imong gituhan. Kung walay pagtuo, di walay pagpangalya, pero nganong nakabaton kag pagtuo, usa kato imong gituhan, imong gipangalyahan. Matod pa sa Biblia,
ug unsaon man nila sa pagtuo nga wala gyud nila hindunggi. Idi nakadungog ka, dunay imong nadunggan. Pinagi sa imong nadunggan, imong gituhan. Ug katong imong gituhan, pinagi sa imong nadunggan, imong gipangalihan. Pangutana, nganong doon naman kay nadunggan? Matod pa sa Biblia, ug unsaon man nila sa pagkadungog kung walay magwawali. Puriso, nga gikan sa magwawali, imong nadunggan. O katong nadunggan nimo sa magwawali, imong gituhan. O katong imong gituhan nga nadunggan sa magwali, imong gipangalihan. Busa, kinahanglan yun ay makadungog ta nga dunay magwali. Kung ang abilidad sa Biblia, Mr. Bendilio, nga isulat man day ang ngalan ni Tomas Eugenio nga matod panimo nga Espiritu Santo, niya iapil ang ngalan ni Crescencia Dagok nga inahan, nga mo'y lutawan lugar sa Espiritu Santo. Di, mao lugar dayon nga matinuod. Kay matod panimo ang tagna, kay naggamit magkamig tagna sa daang tubod. Di katong tagna ni Kristo, pagpaluap, ipaluap man sa bagong tubod sama ni Maria nga inahan sa atong Ginoong Kristo. Nagtuong manggugkag tanan na lang paluapon o dili ipaluap, di na natuman o walay balido nga katinuoran niya na usadya ka na sayop. Pero, Brad Gistrel, sa gibasa, Brad Rene, sumala sa atong nabasa, nagikinanglan man yun di ay nga madungog, no? Daghan magtag mga kauban ligi, masampitan na to. No? Pero ang importante diya, kining magwawali man. Basta ba magwawali? Kung makadungog tag magwali, o naay nagwali, tuhan na balang ang tanan nga magawali, sumala sa Biblia, Brad Rini. Anya, Reverend, akong lang pagbabasa ko din sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 15 ang gingon, o kung saan man sa mga tao sa pagkawali, gawas kung sila pinadala, ingon sa naisulat katahom gayod sa mga til sa mga nagawali sa mayong balita. Busa, dili di ay kumuna ay mga nagawali, mutuon na lang po di ay ta. Ay sa Biblia, unsaon man sa pagpangaliya nga wala daw ni mutuhi kinahanglan, mutuo ta, unya pangaliyahan na yon. Nya unsaon man nato pagtuo kon wala tay nadunggan, nagsumikad sa madungog. Busa katong atong nadunggan, atong gituhan, ato diyang gipangalihan. Pero nganong nakadungog ta, tud kay dunay magwali. Dito sa magwali, atong nadunggan, atong gituhan, atong gipangalihan. Pero kung mo kay makadungog tag pagwali, tanan na balang pagwali o magwali tinuod. Ang Biblia gingon, unsaon man sa mga tao sa pagpakawali nila, gawas ko sila pinadala, iyon sa nahisulat. Katawang gyud sa mga tiil, sa mga nagawali sa mayong balita. Punto. Kung isulat, daan niya na ang ngalan. Di kinsay may mutuan na. Karon ha, kay naningil ka na. Ang inyong kauban dinhi, magwali man nga si Ellen Goldwhite, propita. Unya kung dunay magapangutana, magkalahi ang inyong tubak kay nanghagit ka diya sa DXDR. Kinsa man nga mga pastor, pakitai ko og basahon nga nagpamatod nga si Ellen Goldwhite, propita. Pero tubad sa uban. Dili man abilidad daw sa usa ka propita nga moangkon nga siya propita. Ang problema ingon niini man, kay wa man di ay moangkon nga propita, nga nganong kita man nga nasakop diya mo mag-ingog propita, nga mismo di ay ang inyong propita, wa man moangkon og propita. O niya kung mapamatud-an sa inyong basahon nga naa, di nagkabulag-bulag ang inyong prinsipyo. Basta gani mo ingong gani kag dili mo claim wala mo angkon nga propeta. Paninghuaag yun nga uniforme mo tanan anak nga mga pastor. Kana ra. Dabi ang uban ka nag-ilaman ng si Mrs. White, propeta unsaon man nimo? Mao na karon na ang atong susihon kining punto dinhi nga giingon sa Ecclesiastes 4:15 kay diha man nato gipasikan. Sa Ecclesiastes 4:15
mga mahal namong tigpaminaw, nag-ingon magod sa King James Version. Dili nagpasikat ang tagna sa among magtutulog. Ingon. Sa Biblia dinhi, nag-ingon sa King James Version sa Ecclesiastes 4:15. Dinhi niini. Atong basahon gingon, I consider all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Sa atong pinulungan, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakaubag sa ikaduhang bata, nga mitindog, huli sa iyang dapit. Duna di ay bata nga mutindog, huli sa iyang dapit. Karon, kung nagkwenta og second child that shall stand up in his stead, meaning nga, ngano mo kinta matag second child o why first child? May nag-una o sa pama ikaduha. Brad Rone, kinsa ba ang first child sumala sa Biblia nga mag-una before mulutaw ang second child o sa atong napamatud-an na dili abilidad sa Biblia na kung magtag na ibutang angalan kay kung dili ibutang dili na katumanan. Nabitaw ibutang silo. Pag-abot na, wa, mulutaw ang silo. Ingon pa niya, basta dili ipaluap, dili tino, wahinungdan ang Hinesis 49 BGs para sa tagda nga kang silo nga walay lain mo nga atong Ginoong Kristo. Niya, mga kaigsunan, sa among pagpahayag ni ining first child, haom ni sa atong Ginoong Kristo. Tumanan ta, na pagkagisgutan og second child, di ta kakwintag sikan og di magunag first. Ang first, mauni ang atong Ginoong Kristo. Tanang scholars Biblia o mga pastor o kinsa pa diya mga lima nila, bigyan mo supat kung gamiton na to ang Isaiah 9:6. Basahon ko lang. New King James English Version ng Biblia. Isaiah chapter 9 verse 6. Ini. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Nagisgot din ni Reverend of child. Unto us a child is born, unto us a son is given. Haom ni, para sa atong Ginoong Kristo, sa kwintada na mo, si Jesus Christ, first child. Pero may tagna nga may second child, nga mupuli sa first child. Okay. Ingon siya, wa daw ipaluap sa atong Ginoong Kristo. Oh. Gipaluap, pero di man mahibalo, kay di man good mo itag-iya sa panimalay. Kay ang tag-iya sa panimalay, dili ang masayod, ang silingan sa balay, o dili ang nanumbalay, o dili ang tag-iya sa balay. Buti pasabot, ang tag-iya sa doktrina, o ang nasakop niya na, mo lamang ang masayod. Sa pagpaluap sa atong Ginoong Kristo, kay katong bata, may dako raman, di man nagpabilin nga bata. Busa sa motibo, nga di magpabilin nga bata, kanang ikaduhang bata nga mupuli sa unang bata, mudako po na. Pag-abot naman sa atong Ginoong Kristo, Brad Macarayo, kinsa ba daw ang napuli o puli sa atong Ginoong Kristo? Bindulyo, naminaw magigakaroon sa programa na mo, kinira. Naingo magigayama-yama ang mga ministros ng BCM. Naingo man ka, o na, gipaluap ni Kristo na. Kanang Ecclesiastes 4:15, di ba ang second child mo puli sa first child? Kanara. O na, sa amo ang pagtudlo, ang Isaiah 9:6, mulugar nga siya ang first child. Si Kristo may katumanan. Karon naingo man ka, parehas unta na ba, nga gipaluap ang tagna sa Isaiah 9:6. Maobit ang nag-ingo mismo programa na mo sa Galatia 4:4, pag-abot sa tukmang panahon, mao man na. Nganong imong ipadayag, nga matupay, gipapaluap sa bagong tugon, nga kana tagna man na, kay musaylo pa man nas panahon ni Kristo. Si Kristo may mapapaluap, anak, unya may kulay nagyama-yama, ikaw na na. Nga naman, kinira, di ba may makaphapahaom, Bindilyo? Si Kristo man ang katumanan sa Isaiah 9:6. Onya daw kay sa Isaiah sa Ecclesiastes 4:15, doon na may second child. Mupuli man yun na. Sa ato pa, tuas ba sa first child, kung kinsa itudlo niya, kung kinsa iyang kapuli. Panawa na karon o kining amo pisik man Nagyama-yama man Di ba ikaw mo iwa kasabot nga si Kristo nagpaluap anak nga doon na siya kapuli. Na? Si Kristo bata nga natao imong giangkon gibasa Mateo 1:20 o 23. Karon pangutana, si Kristo wa magpabilin nga bata midako. Pagdako ni Kristo kinsa gitudlo niya kapuli. Ha?
Basahon ko ni, bindili pagpalit ragod kini Biblia, ang pulong sa Dios pagpalit ragod ani. Namo po iya pero wala gi basaha di man ila. Ano lagi po na kini man tinuod nga pinadala po sa Dios nga magwawali. Kay tinuod pa na nakasabot ta na gisulting Kristo. Tanaw na tuga pa na paluaping Kristo. Ang kinsa na yang kapuli. Juan 14, take note gyud bindilyo kay ningon ra ba kay magugtas may ikaw magugtas. 14, 25, 26. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo, samtang kaoban pa ninyo ako. Kinsay gisulti ni Kristo? Gisulti niya daan? Natos mo tinunan. O niya, ang pagsulti niya, wag ba paluap ni kinsay iyang pole? Gipaluap. O niya, nasayop pa me? Wag yun. 26, apan kun magagika na ako, ang magdadasig na mo ang Espiritu Santo ni gawas na, mao ang ipadala sa amahan. Ang terminong gigamit ni Kristo haon sa Ecclesiastes 4:15, ang Espiritu Santo nga ipadala sa aman, puli ka na ko. Okay. Bisagya lang ko kutob. Gipadayag ni Kristo gipaluapan ang Ecclesiastes 4:15 sa pagpadayag na nagkinsa iyang kapuli dinis kalibutan, mugawas nga mong Espiritu Santo. Yamalo ka pa. Na ang problema may siya nga wa manggoy Tomas Eugenio dia. Na mao man ay problema. Kay bisan ka mo nag-ila nga si Ellen Goldwhite manalag na sa uling adlaw sa iglesia atong ning mabasa ron naa sa Biblia Ellen Goldwhite iglesia sa uling adlaw nga siya mo'y modala manalag na Ellen Goldwhite napod mao man na ron Kay kung panalitan na o mana, kanang Roma, Kapitulo 10, versikulo 15, pangutan-on ka binilyo, naabay mga laniha, wali magkakang Kristo. no na Namaw lagi na. nakaron usa kanidi ang Espiritu Santo musaylo pa ni sa panahon kang Kristo. Pero ang Espiritu Santo o ang Kristo nga nag-ingon nga puli niya ang Espiritu Santo, doon na di ay kapanahonan nga kung matapos ng iyang dapit ang mupuli, ang musunod ang Espiritu Santo. Pero samtang dili pa mupuli ang Espiritu Santo, ni anang ikadong hugna nga panahon kay ang unang panahon nga hugna sa amahan man nga mao si Jehovah. Siyempre, ang atong Ginoong Jesu-Kristo mao iwali sa ikadong hugna nga panahon sa ilang pagpaila. Ayon ang priba niya na Brad Rumi, sumala sa Biblia nga si Kristo may iwali sa ilang panahon. Sumala sa Biblia. Ito lang ang pagkabasa ng Reverend sa nakasulat sa Kolosas sa iyang Kapitulo 1, versikulo 27 hantod sa 28 nagaingon din. Nihutan sa Dios ang pagpaila ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa hintil ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among patubang silang tanan o ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Kung mao, si Kristo mo ilang giwali sa tanan nga dapit kay ila pamantong panahon. Pero nagsulti ang Kristo nga dunay musunod gid niya. Pero katong gisulti ni Kristo nga siya mao nga dunay puli niya, siya giwali sa wala pa moabot ang kapuli. Ang nahitabo si Kristo nga ilang giwali gikan sa langit. Hayan ang priba sumala sa Biblia bradiri nga si Kristo nga ilang giwali gikan sa langit. Kay maningil na mas bendilyo nga ang ilang Espiritu Santo naman sa asaan sakop sa Cagayan de Oro City, Matupia, naa sa San Antonio. Asay kalibutan nga ingon niya na man ang sa Biblia kung sila si Kristo nagtunob na sa yuta pero bisag nagtunob siya sa yuta giwali pero gingon sa Biblia kanang ilang giwali nga nagtunob sa yuta gikan na sa langit. Unsay priba niya na brethren Anya Reverend, akong pagkabasa din sa Juan Kapitulo 6, versikulo 51 nga si Ginoong Jesucristo gikan sa langit. Ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon nining maong tinapay, siya mabuhi sa dayon. O ang tinapay nga akong igahatag alang sa kinabuhi sa kalibutan, mao ang akong unod. O di klaro,
nga nagios Kristo ako maong buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit, di ilang giwali, katubang tinapay nga si Kristo naabas langit pirme, gikan siya sa langit. Pero paglusot, dili nga nisirit siya gikas langit padung sa yuta. Kaysa Galacia 4:4 sa gingunan ni Brad Macarayo, pag-abot sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala siyang anak nga natao pinaagig babae didto kang Maria. Namo na ang ato karon nga susihon mao ni. Kay ang Espiritu Santo sa pagpaluap ni Kristo adunay panahon nga palabuton para sa Espiritu Santo. Pero samtang dili pa moabot ang panahon nga palabuton para sa Espiritu Santo, si Kristo sa ginang iwali. Basahon ko para sa kapanahonan nga doon na day panahon ang Espiritu Santo sa pagpaluap sa atong Ginoong Kristo. Nini, kay saylo pa ni siyang panahon. 12:32 sa Mateo yun. O bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gid siya pasayloon. Bisan ining panahon na karon, aktual sa pagsulti ni Kristo sa ilang kapanahonan. O niadtong kapanahonan nga paalabuton. Di may kapanahonan pang paalabuton para sa Espiritu Santo. Pero samtang ang kapanahonan nga paalabuton sa Espiritu Santo, dili pa moabot, si Kristo usa ang iwali. Pero nganumang dunay palabuton para sa kapanahonan sa Espiritu Santo, ang katubang Kristo nga giwali, padayon ba to Brad Ronnie sumala si Biblia, nganong may ikatulong hugna nga panahon para sa Espiritu Santo, padayon ba tong wali nga Hesukristo? Tubag niya na, Reverend Dili. Ang prueba niya na, basahon ko din sa Bibliang Katoliko mga kaigsunan. Yeah. Sa pagpahayag ninyo o kini maong Biblia, gitambayungan kini sa mga scholar sa Biblia, mga Protestante Katoliko, kunya may imprimatur, Julio Cardinal Rosales. Basahon ko sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo mga kaigsunan, tinun-ani ni Kristo. Dini sa Hebreanon Kapitulo 6, versikulo 1, gingon dini. Busa, magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Punto, nag-ingon ang Biblia sa gibasa ni Brad Ronnie, busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan. Ingon ni Apostol Pablo, doon na pa'y pagpadayon niya na. O dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Dili di ito pa angay pabilinan ang mensahe nga Kristohanon sa pagsugilo ni Apostol Pablo. Unsa mang matanga sa mensahe nga Kristohanon nganong dili to pabilinan ba doon kay unsay pagkasulti ni Apostol Pablo sa iyang pagpasabot niya na. Sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo Reverend, mga kaigsunan, nganong dili pabilinan ang mensahe ng Kristohanon, kay gi-explicar niya ang kining mensahe, agi-ansiran Kristohanon, dili pa ni kahingpitan, dili kahingpitan og kini mawala, inik abot sa hingpit. Perbahan ko dinhi sa sulat ni Pablo. Unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 ug 10, mao ra gyapong Bibliang Katoliko, may imprimatur Julio Cardinal Rosales. Kaya ang atong kaalam o dinasig nga mga mensahe, dili hingpit, manantang mensahe, yan siran sa Hebreanon 6.1, mensahe Kristohanon. Dili hingpit, apan ko nang hingpit moabot na, napoy hingpit nga moabot. Kadtong dili hingpit, mao itong mensahe Kristohanon, mawala. Busa, katudya ang mensahe nga Kristohanon, nganong dili pabilinan, kaya nagingon si Apostol Pablo, kaya nga itong kaalam na nila to, o dinasig nga mga mensahe, dili pa to hingpit. May moabot nga hingpit, nga pulihan tong ilang giminsahe nga dili hingpit. Pero unsang matanga sa pagkadili hingpit nga mensahe nga Kristohanon sa ilan ng pagpalit bro eh. Basahon ko pabor gyapon akong Bibliang Katoliko sa tubag ni Pablo nini. Sa Roma Kapitulo 10 versikulo 17 gingon dinhi. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe, mao ni mensahe Kristohanon, dili hingpit ug mawala. Ug ang mensahe naggikan sa pagwali kang Kristo. Di matinaw, ang mensahe o wali di ay ka Kristo, dili di ay kadto magpadayon. Kay dili pa kahingpitan. Kay dili pa kahingpitan. Di may hingpit pa nga puli sa mensahe nga Kristo. Pero tagdo na to ang Biblia. Pasagdan tang Biblia mo patinaw, igo lang ta mangutana, then ang Biblia mo tubag. Kung ang mensahe nga Kristo
o Kristiyanon mawala kay pulihan. Ang mupuli ba? Minsay ba uwali? May tod kang iyo ba sumala sa Biblia, Brad Mario? Sumala sa Biblia, Reverend, din sa atong mabasa sa Jeremias sa iyang kapitulo 31, versikulo 34. Gingon din sa pagpahayag. Ug sila dili nagayod magtudlo ang tagtagsa ka tawo sa iyang isig ka tawo ug ang tagtagsa ka tawo sa iyang suon sa pag-ingon iluhon mo si Jehova. Kay silang tanan managpakaila kanako gikan sa labing dutay kanila ngadto sa labing dako kanila nagaingon si Jehova. Kay pasaluon ko ang ilang kasalanan ug dili nagayod hinumduman ko ang ilang sala. O atong natinaw nga ang wali o sa minsay nga wali nga Kristohanon o Kristo kung mawala kay pulihan, wali ba nga Jehova ang atong dawaton kung dunay magwali? Kay sa Roma 10:15, unsaon daw sa mga tao sa pagpakawali, gawas kung sila pinadala, mailandi ang pinadala kay masubay ang reglamento sa nakasulat sa Biblia. Dili di ay kay mapiot na nga gitugon sa atong Ginoong Jehova. Og sila dili na gyud magtudlo. Ang tagsa-tagsa ka tao sa inisi ka tao. Ang tagsa-tagsa ka tao sa ison sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova. Kung wala na sa kang Kristo, wala kang Jehova. Unsa naman ay wali nga puli sa atong Ginoong Kristo, bedrumi sumala sa Biblia sa gipatin-aw nga may mga tao mudala niya ng matanga sa pagwali. Wali na gana reference sa Espiritu Santo. Karon atong pagbasahon ng nakasulat dinhi sa Pedro 1:12 nagaingon dinhi. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kabulihin nga pagbunutan kung dili kanini nga nagalagad sila diya sa mga butang nga karon pahigbalon na kaninyo. Pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa mga mayong balita nga pinalagikan sa langit ang mga minulungdan nini nangandoy sa pagsubok. Ayohon nato sa pag-ispikar mga malamong tigpaminaw kay ang nakasulat sa Biblia ingon nini og kanila mo nang pagkaklaro gipadayag kadili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nini ang mga munda nangundoy sa pagsodom ingon des Mitchell Bindilio tanawa ang Espiritu Santo gikan sa langit unya nganong gikan man na sa San Antonio mao man ang among gitubag og mura man tag ka nang gikuyapan ana ba nga mura gisuntok ang atong kuto-kuto bitaw nalipong ta mura tag nalipong ana kumingon ta nga gikan lagis langit si Kristo bitaw gikas langit giwalis mga tao unya wato si Kristo magtulob sa yuta. Muna resulta sa taong nagyama-yama. Wa siya mahibalo may laman ninyo. Lingaton si Kristo kas langit. Lingaton si Kristo dili na tao sa yuta. Sao man na? Muna nga mga taong nagwali ang katumanan kami. Muna hinungdan nga di wa masayop si Kristo pagpaluap nga giingon nga ang Espiritu Santo puli kanako. Kay kumuabot na ang kapanahonan sa Espiritu Santo. Muna siyang iwali. Muna giingon din nga katumanan Master Tomas din ni sino kang iyang but pasabot. Wala lagi ko na ipaluap ni Kristo. Di lagi abilidad sa Biblia nga kung iibutang ang ngalan, mao na ang sistema stagna. Kay kung dili, yama-yama na. Kay kun kanang naas bagong tugon tanang gibasa nimo Mitchell Bindilio. Resulta na unang naghatag manulunda nga ang ngalan nga Emmanuel. Ang kahulugan sa Emmanuel, ang Dios uban kanato. Ang ngalan Hesus. Question. Kinsay nagwali? Mga apostol mo Tomas Kulusas, Kapitulo 1, 27-28. Kay sila may katumanan nga magwawali. Nga nagwali sa ato si Kristo. Ang kapait anak karon nga makalusot ka diri namo, makaigo ka. Kung pananglitan, nga way tagna nga magwalig Espiritu Santo. Dabi kay doon naman. Kami mao ang naay responsable, dakong responsable sa pagpanayag sa katumanan sa Espiritu Santo. Pero ang among pagpanayag, dili lagi nga nagpanayag kami, litra por litra mabasa. Mao man na. Sa Biblia sa Juan 14:15 hangtod sa 17, ang Espiritu Santo nga gingog laing malalaban kay ginguman, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and He, ang Father, shall give you another comforter. Sa New King James Version, gingon, another helper, the Spirit of truth, ang Espiritu de sa kamaturan. Kini ang Espiritu Santo,
lahi dia ini sa kang Kristo. Kay nabasa nato ganina sa Matthew 12:32, ang magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo. Apan ang pagsultig batok sa Espiritu Santo, magkalay, dili siya pasayloon. Bisan ining panahon na karon, o niya itong kapanahonan nga palabuton. Busa dili ka makakumparar, nga pangitaan nimo og tagna, nga doon na ba'y inahan nga gipakatao, pakatauhan sa Espiritu Santo. Ay dili, abilidad sa Biblia, nga magtagna, ibutang ang ngalan. Si Juan Bautista, gitagna sa Isaias 43 katingog, nga magasinggit sa mga awaaw. O niya, pagkatuman, ang singgit wali, mabasa sa Matthew 3:1 hangtod sa 3. Mabasa ba nga gitagna kauban ang inahan ni Juan Bautista kay og dili ikauban, dili na tinuod. Kay kung naa pa nis Bendilios panahon Kristo, kung di na nato ni Kristo. Oh. Para Naa ba? pagkasayop po na. Di kung walay mabasa nga kauban sa pagtagna ang inahan ni Juan Bautista, di si Juan Bautista di na tinuod. Unsay purpose kamo nang ipakita? Ang among gipasabot nga dili ang Biblia kung magtagna, tanan na lang yung panahon nga kung tagnaon ka, ibutang imong inahan. Iparehas na tanan. Iparihas ni Kristo. Oh. Dili. Labi na kay ang Espiritu Santo, another comforter, another helper. Sa Biblia, Brad Ronnie, o sa Merriam Webster Dictionary, unsa ba ang pulong another? Disim? Nga kanang gitawag og kapariho? Tubag niya na, Reverend Dili. Magisgot kanit nag-another, Bendilio, man niya, para sa Espiritu Santo, gingon ni Kristo another. But ipasabot, dili ba pariho niya? Sumbasahon, sa Merriam Webster Dictionary, sa pulong another, adjective, gingon din niya ang iyang definition. Some other, different from the first or other one. Sa pronoun, adjective mo to. One that is different. But ipasabot, nining another, mga kaigsunan, lahi ni anang nag-una or ni anang usa. Nakita mo na, different from the first. O, ang first child, si Kristo. Ang second child that shall stand up in his stead. Lahi mo sa dili nga imong parehasod nga pangitaan nimo nga naitagna pud sa inan sa Espiritu Santo. Dili ingon na kay galo. Kung baslan ka, nagingon di ay. Kung itagna ang Espiritu Santo, na inahan, giingnan ka o nakabasa ka. Ikaw lang mangita magkana. Muna karon, na dinhi kita. Tungod kay ang Espiritu Santo kamatuoran man. Sa Biblia, Brad Macarayo, pag mag-isgot ang kamatuoran, diin, mulutaw, ang kamatuoran sumala sa Biblia kay nagwali man tag Espiritu Santo. Latos na Bendilio mo nagiingon nga mo gini makabukol Bendilio 85:11 sa Salmo, ang kamatuoran mo gitib sa yuta og ang pagkamatarong magasudong gikan sa langit. Musugot kag sa dili Bendilio, ang kamatuoran ang anhigid mo gitib sa yuta. Si Kristo pareharo si Kristo 1:14 sa Kristo kamatuoran, asa man na tao si Kristo Bendilio sa langit ni gitib. Asa man siya nigitib, asa man siya na tao kaya pagitib mo to pagkatao. Galacia 4:4 pagkamustok mapanahon ni manong gamit ang Mateo 1 bersikulo 20-23 na pangutana asa man siya tos langit Bendilio. Mao na dako karong imong problema. Busa ang kamaturan, mugitid gyud sa yuta, unya iwali pod dinhi sa yuta. Pero pagka ang kamaturan, mugitid sa yuta, asa makabot ang kamaturan, Brad Rene, sumala sa Biblia? Magabot yun na dito Reverend sa langit, sumala rin sa Salmo, Kapitulo 108, versikulo 4 ang gingon, kayang imong mahigugmaong kalulot, dako man ibabaw sa kalangitan, o ang imong kamaturan nagabot ngadto sa mga langit. O, di nakita nato nga napamatudan sa Biblia kay ang imong mahigugmaong kalulot, dako man ibabaw sa kalangitan, o ang imong kamaturan, mamantumugitib sita, nagabot ngadto sa mga langit. Busa na yung mga taong magwali sa Espiritu Santo nga nigitib din ni Sita. Pero ang kamaturan, makabot sa langit, ang Espiritu Santo gikan sa langit, si Kristo gikan sa langit. Ingon niya na, mga malamong tigpaminaw, una aragon, second child, bata. Na, imong sabton kay kana bata, nga giinahan. Pero wa lang, dili lang iparihas kang Kristo kay ang the word nga another, different from the first. Sa itong palahi, kaysa nagmuna. Busa dili diay kay pariyao na lang. Bendilio, baliki ko nagsupak ang 4:15 sa Ecclesiastes kagigamit ni mo sa una nga mga hari na nga magpuli-puli. Bidaw. Oh. Ha?
Kay ang among pagkuan ning second child, how magini sa Espiritu Santo? How may man si Kristo mo namulong nga dunay mupuli niya, ang mupuli Espiritu Santo. Ngano ba siya hari kuno ni magpuli Oo. niya dagan manghari na duha ra gud ni. Dapat Ang first si Kristo. child si Kristo. Ang second mo mupuli, wa na third. Pero para niya puli-puli, mo nang giyon amo nimo. Ganito na, dapat consistent ka sa imong pagsupak. Dili kay pangitao nimo asa mabasa ang gihimong kasangkapan sa Espiritu Santo nga magpakatao, mao na si Crescencia o si Abilino. Mao to nga sa panikamot na kini Aberdrone, mao na to katapusan na niya nga gipaningil nga matod pa niya kay narabaroy magsunod sa programa sa pagkaduol na pagkaalauna na ay nagsunod nga mga kauban siya tampo nini nga di na kayo o di na siya magtampuhan kay nahasol siya sa iyang gikubian nga doktrina sa PBC ba abi niya gisayunan ko siya wa pa mo ni kadungog nakaron mao nga ang iya na din paningil siya anion ko na lang wala man paluap pa dito sa bagong tugon sa ama bakang Kristo gitag na gipaluap sa bagong tugon o tong atong reply wa siya kay baw nga gipaluap pero dili dia ingon niya na sama siyang giuna-una ha og sama sa kansilo nga gitagna sa 49 BG sa Isaias nga si Kristo Sa Genesis. sa Henesis ha kay katong sa Isaias 9:6 ug 7:14 si Kristo man to unya gani ang nagsulti manunda wa gani mugawa sa baba ni Kristo nga ingos Kristo ako'y Emmanuel wa niya ipaluap ni Kristo na manulunda na lang na kun atong unaon kung atong istriktohon og ditamutos manda og atong ingon ani ko mutog manunda kay si Kristo gyud akong tuwan adi alkanse ang manunda kay ang manulunda mo'y nagsulti Emmanuel si Kristo wa man magingog Emmanuel di wa mapaluap si Kristo na mo na diha na karon arita sa gisgutan niya nga pagpanaway nga may tungod sa kauban nga Seventh-day Adventist reform mo man nang natingala ta nga nanaway siya nga dili kuno na deform kuno na may kapabati bata nga utropod siya o sila na deform na daan kay mungon siya nga dili si Ellen Goldwhite malalag na ang uban po nga kauban niya malalag na pero di lang kuno abilidad sa malalag na nga mag-angkon-angkon unya kay di man mag-angkon-angkon kamo nalay mo promote na hinuon ana Anang bahina nagsungag mo sa inyong kauban o sa inyong parihog pagtulunan sa Sabadista. karon ato ipabati Brad Ronnie Anya, pabati na to. Ang gingon niya nga, gisaway niya nga kanang reform, di mo kuno na reform, deform man kuno na. Niya, inyong paminawan o atong paminawan mga kaigsunan. The Adventist reform. Although dili na reform is on Seventh-day Adventist reform. Seventh-day Adventist reform. Dili basta-basta mga kaigsunan kay og yung ilang i-reform, kung sabi ilang reformahon, ang Biblia reformahon, kaya ang Biblia katudlo nga adunay mga mananap nga hinlo nga angay kanon ilang gidumilian. na karon na may mga dagang punto pa niini kung atong ipakita sa unahan may kaaway ni siya kay sa alas 11 di ay og alas 12 mahuman na day Seventh-day Adventist reform gingnan dili daw makigdebate kay bastos kuno ni Mitchell Bendelio bastos bitaw ni nga babaan nila Ato ipabati na rin. ang ato na lang nga pagdaginot sa oras kay naman tay tubagonon badrone pasakpan pas oras niya ang atong katarungan daghan oras lay kulang lugar ang atong timan-an nga nag-ingon man sila o nag-ingon mga ito Mitchell Bendelio badrone nga wala katumanan kuno na sila nga nanggawas pod kay naa daw sa Biblia sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo atong tan-aw dinhi sa unang Juan no iyang gigamit ni sa mga nangagi nga nagyud mo gawas daw 2:19 sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato kay kung sila ato pa magapabili unta sila kanato apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. Ang problema man ron kay kung mamahawa dili ato sa pagpamatuod nila kinsa si Ellen Goldwhite kay ingon mas Mitchell Bendelio. Gihagit ko ang tanang mga pastor makabasa ba mo nga si Ellen Goldwhite manalagna wa siya moangkon og manalagna lahi atong
itong nadunggan kay manalagna mo kuno pero di lang maangkon. Nagabi sa baba ni Mitchell Bendilio kay may untag para sa inyong baba, nagkalahi man lagi inyong baba o pagbula-bula, mamati ta sa uban, lahi. Kaya ang iyang baba nga nagbula-bula, ningon man nga, dili manalagna si Ellen Goldwhite, kay wa mo angkon og manalagna, wag yun ko rin, mabasa, nabasa nga si Ellen Goldwhite, nag-angkon nga manalagna, bueno. Pagdoktrina, lagi nga, na may mutawag ni mo Mitchell Bendilio og pastor, di inday ka. Di ba ang mo undergo og doktrina sa Seventh-day Adventist kon SDA 28 na katima lagda sa pagtuon sa Biblia lugar sa wa pa ka mahimong gideclare nga as a pastor kung pastor mangungaling ka tingala man mi nga naglain kag imo sa to pa nireklamo ka ayaw lang i-appeal ng 23 nga tima ilaktod lang sa 1 ngadto sa 22 ngadto dis 24 to 28 ay lang ng 23 sa lagda sa pagtuon sa Biblia ato sa kunaon. Unsa ba daw si Ellen Goldwhite kayon siya? Wa ko ni mabasa nga si Ellen Goldwhite manalagna sa unsa nga basahon nga nag-angkon. Nawa di ay unsa man rini adto na batay kapakita Aduna gyud Reverend og akong pagabasahon kini naguluhan nga gikan sa kasing-kasing ni Ellen Goldwhite sa page 3 nagaingon. O kita mo na sa di pa basahon. Gikan sa kasing-kasing ni Ellen Goldwhite, nis kasing-kasing sa kinsamang nagwali, diya sa dinhi sa Dixdia. Unsa man? Niya ang gingon sa Efeso 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 ka dagko nga gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen Goldwhite adunay gasa sa pagpanagna apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili katingala diay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang bulaton sa pagkamanlagna lamang. Nagsulat siya kaniadto ang atong bulaton nagalakip sa buhat sa usa ka manlagna apan wala kini ipakutob diha. Selected Messages Book 1 page 36. O di nakita nato nga kini di ay si Ellen Goldwhite alang sa ang mga Adventista nagatuo nga si Ellen Goldwhite ano yung gasa sa pagpanagna di kung ano na gasa sa pagpanagna Mitchell Bendilio di manalagna karon sa lagda sa pagtuon sa Biblia Brad Macarayo sa pabor naman nimo ang lagda sa pagtuon sa Biblia sa pagtulon-an 23 palug pagbasa sa pahina 61, pangutana 8, tubag 8, pangutana 9, tubag 9, unsay nakasulat? Yeah, atong basahon diri sa gitawag lagda sa pahina 60. Unya 61. Oh, 61. Oh. Giingon ay diretso lang nato. Diri sa numero Pangutana. 9. Sa pangutana 8. Otso giingon, unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus. Tubag. Bugna 19 Jes ang espiritu sa tagna busang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. Katapusan kunong iglesia adunay manalagna na kinsa daw. Giingon 19. Sa numero 9, pangutana lang gyapon, ang hiya sa pagtagna gipailaba sa mga Adventista del Sétimo Dia. Gipastoran ra ba nimo ni Mitchell Bendilio? Gingon din, tubag, oo, kadako gis oo, pero sa Mitchell Bendilio, wala! Ingan, kinsa man kunong giingon oo, nga doon naging manalagna, kasi manalagna, si Mrs. Ellen White, giilangan nakadawat ning hiyasa, unsa man ang hiyasa, pagpanagna, sa buhat, Kapitulo 19, versikulo 10, ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin ka nato nagdala sa matuod nga ilahanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Kita mo na mao maning nilikay siya nga di niya dawaton kay mahadlok siya pahitana. Sa katapusan ng kang iglesia na manlagna. Naa si Ellen Goldwhite sa Biblia Mitchell Bendilio. Ingon mo nga ingon ka nga dili manlagna. Unya gilakbayan nimo giguba ning inyong labda sa pagtuon sa Biblia. Muna mga mahal na mong tigpaminaw, matingata nga wa na nagsalinggubot na ang mayo og kanang gitawag og lukot kay gubot naman daan.
Muna, among gipanginaot nga nasabtan ninyo ang mga kamaturan, mga malamong tigpaminaw. Dagan pa unta ang angay namong tubagon, pero ang oras miabot naman. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas, dinisinyo kinang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie, yung inyong sa ngalan sa makauban, ang mga evangelista o ministro. Inusab si Brother Hermolines Macarayo. Kinusab si Brother Mario Chavit. Kinusab si Brother Rumirama Camus. Sinasab si Brother Rene Telebrico. Kinusab ang inyong igsoon evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.